Sa amihan ang dapit ding yutang Mindanao, may kawat tulukan lungsod duha ka dakbayan. Syudad sa Hingo ug syudad sa Salvador, mao ang nanawigan. Sa imong sabakan natawo ang katawan, lunggan ang mga bantugan ug daghang kugihan. Ang imong kabukiran patagong lapyahan, hindi among ampingan. Misamis Oriental ang lalawigan, Misamis Oriental, ikaw ang mahal. Ang yuta sa among mga gilikaran kang bathala na bulan. Misamis Oriental ang lalawigan, Misamis Oriental, ikaw ang mahal. Ang yuta sa among mga gilikaran kang bathala na bulan, kang bathala na bulan. Thank you so much. Once again, maayong buntag, Lugait! Maayong buntag, no? Welcome sa ato ang panagiusang serbisyo. Kauban ang Lugait nun, ipalambo, mahalon. But before anything else, I would like to acknowledge the presence, of course, ang atong amahan sa lungsod sa Lugait, walay lain, Mayor Willie Lim, atong pagpakan, kauban ang atong mga sangguniang bayan members dinhi sa lungsod sa Lugait. And of course, ato sang pasalamatan ang presensya sa ato mga empleyado o department heads sa ato ang provincial government of Misamis Oriental, most especially ang atong inahan sa lalawigan sa Misamis Oriental, walay lain, Governor Juliet Uy! Ayan no, ato pong pasalamatan usab ang ato mga empleyado o department heads gikan sa local government unit of Lugait, no? Maayong buntag, maayong pagbangon nga puno sa gugma ug panaghiusa kaninyong tanan nga ania karon aron makig-uban sa usa ka programa nga nagdala sa serbisyo sa gobyerno mismo dinhi sa inyong komunidad, ang panaghiusang serbisyo sa katawhan. Kining maong kalihukan usa ka patunay nga ang gobyerno sa Misamis Oriental sa liderato ni Governor Juliet Uy padayon nga nagserbisyo nga adunay kasing-kasing ug tinuuray nga pagtagad sa panginahanglan sa katawhan. Pinaagi ni ining programa ang nagkalain-laing opisina sa Kapitolyo nagkahiusa aron ihatag ang libre nga medical services, social services, livelihood assistance, employment support ug daghan pang uban alang sa katawhan. O kininahimong posible tungod sa ligon nga panlantaw sa liderato sa probinsya nga nagpadayon sa pagdala sa serbisyo ngadto sa matag lungsod sa lalawigan. Pinaagi usab sa kolaborasyon sa local government unit of Lugait ubos sa liderato ni Mayor Willie Lim. Mga higala kini nga programa inisyatibo ubos sa liderato sa atong masaligan o kugihan nga gobernador sa Misamis Oriental, walay lain, Governor Juliet Uy. Atong pakpakan, no? Daghan kaayo siyang gidala nga mga libre nga serbisyo gikan sa Kapitolyo ngadto dinhi sa inyuhang lungsod sa Lugait kay nakita niya ang distansya, ang kalayon sa Lugait sa Kapitolyo, no, para lang ma-avail ni ining mga serbisyo nga inyong nakita dinhi sa ato ang LED wall, no?
Grabe, daghan kaayo nga mga libre nga ipang apod-apod kanato. Ilabi na sa ato mga senior citizens o sa ato mga estudyante, no? Sa inyo nakita, aduna tayo libre nga mga medical consultations, mga tambal, hearing aids, dental, mga pagpanghatag og mga bugas, gatas, mga canned goods, mga sa ato mga kabatan-unan, basketball, volleyball net o chess clinic. Napo tayo mga libre nga konsultasyon sa legal, sa inyong mga katigayunan, sa assessors, o of course, ang libre nga scholarship para sa ato mga estudyante, most especially katong naay mga anak, apo, pag umangkon, ig-agaw nga nag-eskwela, senior high school o college students, no? Aduna po tayo libre nga mga services gikan sa ato mga national government, sama sa NBI, PhilHealth, og uban pa. Ing anak kadaghan ang gidala ni Governor Juliet Uy sa pakigkolaborasyon sa local government unit of Lugait dinhi mismo para matagamtaman sa katawhan sa Lugait ang tinuoray nga serbisyo sa atong gobyerno sa Misamis Oriental. Atong pagpakan, no? So, before anything else, of course, ato usab paminawon kung unsa gyud ang tumong og tinguha ni ining programa nganong naka-come out si Governor Juliet Uy og ing-ani nga inisyatibo para sa katawhan sa Misamis Oriental. Alang sa pagpasabot, atong tawagon og tabuon sa masipag pakpak ang atong Provincial Chief of Staff, Miss Iljor Kilang. Maayong buntag sa tanan. Tagalugait, maayong buntag. So sa ngalan sa ato ang gobernadora, Governor Juliet Uy, ug sa kinatibuk ang puwersa sa ato ang lalawigan sa Misamis Oriental, amo ang pag-abi-abi sa tanan nga mga katawhan nato dani sa lungsod sa Lugait, ilabi na sa ato ang amahan, sa ato ang lungsod, ato ang mayor, Willie Tuto Lim, atong palakpakan. Ana po dani ang ato ang Vice Mayor, Roger Lim. Ato ang palakpakan nga grabe gyud ang suporta sa mga kalihukan o programa ni Governor Juliet o sa ato ang probinsya sa Misamis Oriental. So sa ato ang mga nanay, mga lolo, lola, mga auntie, sa tanan nga mga estudyante nga naapod ni karon, mga kabataan, anaa karon ang programa ni Governor Juliet Uy gidala dani sa ato ang lungsod sa Lugait. Kini isip usab sa pagpasalamat ni Governor Juliet Uy sa nilabay nga piniliay nga grabe gyud ang gipakita makabubong nga suporta sa mga Lugait nun diha sa ato ang Governor Juliet Uy. Daghan kaayong salamat Lugait sa inyong pagsuporta ni Governor Juliet Uy. Kinsa man to'y nag-support ni Governor Juliet, pataas kamot. Oy, daghan gid kaayo, halos sila tanan. Ang rason nganong naata dani if nahinumduman ninyo, di ba gisaad ni Governor Juliet Uy sa iyahang pagpaila sa ato ang bangon, Miss Or, nga isa sa iyang katuyuan nga mubisita sa tanang lungsod para makaapod-apod o makahatag sa mga gatas para sa ato ang mga senior citizens. O karon, matuman na gyud kay karon adlaw ang tanan nato nga mga lolag, lolo, mga senior citizens makadawat og food packs, apil na ana iniyuhang gatas. No? So bisan pa man nga naglisod ang ato ang probinsya sa Misamis Oriental sa panudlanan. Kabalo ko nga kamo mga Tagalugait na sayod karon, di ba? Nakadungog pa mo sa sa balita karon sa radyo,
sa Facebook nga naglisod ang atoang kapitolyo sa atoang panudlanan. Nasayod ba mo mga nanay? No, nga ang atoang Governor Juliet Uy, klaro man nga ang atoang sangguniang panlalawigan, bisan pa man nga dili majority, pero nagpakita gihapon nato ang gobernadora sa iyang programa og abot og kini isa lamang sa iyahang gipaabot nga proyekto o programa sa katawhan nga mahiduol ang atoang probinsya sa Misamis Oriental diya kanato nga mga katawhan sa Misamis Oriental. Og dili ni siya maitabo kung wala pod ang suporta sa atoang local government unit sa atoa sa Lugait. Gikan sa atoang Mayor Tuto Lim, Vice Mayor Roger Lim, o ganiya pod karon adlaw ang atoang mga SB members, Kagawad Egling Gabe, Kagawad Mabel Cabaluna, Kagawad Valen Abarca, Kagawad Jeffrey Sarsaba, Kagawad Ronald Generalao, o gilabi na gayod sa atoang SB member na gid karon nga maogay coordinator ni Governor Juliet Uy diyang panahon pa nga congresswoman pa siya, no? Nakaila man ta ni Kagawad Joy Agosto, atong palakpakan si Kagawad Joy Agosto. O ganapod SB member Eddie Gabe, SK Federation President Kagawad James Dave Bugay, and ato ang ABC President sa Liga ng mga Kapitanes, Kapitana Tara Rafinian. Atong palakpakan ang ato ang mga barangay captains ug tanan nga mga naglihok sa ato ang mga functionaries, barangay functionaries, ilabi na gayod sa ato ang probinsya sa Misamis Oriental, mga department heads ug tanan nato nga mga naglihok niini mapahigayon kining ato ang panaghiusang serbisyo. Kauban pod nato karon ato ang former board member sa First District, ang ato ang kaabag ni Governor Juliet Uy. Sa miagi nga piniliay isip ato ang Vice Governor Board Member Erico na dato sa kilid. Atong palakpakan. Dana mo magpasipsip kay mura ba nay gadala sa ato ang bugas nga atong panghatag karong adlaw. So unsa ba ang mga serbisyo karong adlaw nga dala ni Governor Juliet Uy dinhi sa lungsod sa Lugait? So una na ni ana ato ang mga medical services gikan sa ato ang Provincial Health Office nga gipanguluhan ni Doktora Bebina Casinio nga sayo kaayo nag-ani-dani sa pila ka mga adlaw nagplastar naada na ato ang mga free consultation. Makadala pod mo mga tambal unya, napoy mga libre nga laboratories, mobile x-ray, napo tay panghatag nga mga reading eyeglasses, katong mga halap-halap nag mga pananaw. So natay free check-up and free eyeglasses dito unya. Og anaapod ang ato ang Star K Foundation, kinsa ba tong mga galisod na og dungog kuan ni pandungog, katong kakabungol-bungol na. Nabay kakabungol-bungol na dani? So kauban na to karong adlaw ang Star K Foundation para nga i-check up ang inyong mga dalunggan o kung nakinahanglan mo og hearing aid, tagaan dayon mo og hearing aid nga i-order pa. Kana gikan pa na sa US ang hearing aid nga dala sa Star K Foundation. Libre na nga ihatag sa inyo ha. Okay? Atong palakpakan ang ato ang Provincial Health Office. And, naputay panghatag ang mga hygiene kits. So, naamoy labakara, sabon, toothbrush, toothpaste, unya nga ipang-apod-apod gihapon gikan sa ato ang Provincial Health Office. Og naputay libre nga mga tsinelas para sa ato ang mga kabataan. So, katong mga ginikanan nga naay mga bata, so unya atong ipalista para nga mahatagan sila libre nga tsinelas. Og kay buntag na ting pamahaw naman, so naapo tay arroz caldo nga hatod sa ato ang Provincial Nutrition Office, and sa ato ang sponsor for karon nga adlaw is ang Wholesome Philippines. Atong palakpakan ang ato ang nutrition og taga Wholesome.
Sa akong pagtuo, dili man siguro simento ang gipa aros kaldo siguro sa Holcim. So salamat kaayo. And ikaduha na to nga programa karong adlaw is ang spay and neuter free check-up. Kinsa tong naay mga sani katong mga palangga nga mga hayop, mga iring, iro ug uban pa nga atong ipakapon. So naputay libre ana naadad to sa ato ang gymnasium. Katong mga iro ninyo nga gusto ninyo inyong pa-injectionan, ipakapon kana naana dadto sa ato ang gymnasium sa Logait. Okay? Ipaibalo yung mga silingan. Ikatulo, kani. Hatod sa ato ang Provincial Agriculture Office, aduna tay 1,000 ka mga bugas nga ipanghatag, ipang-apod-apod sa mga Tagalogait. No? 1,000 ka pamilya atong tagaan sa bugas. Nakadungog ba mo nga nagbaligya ang ato ang provincial capital sa 20 nga kilo nga bugas? Kana siya nga programa ato na siyang padayunon. Kay gusto ni Governor Juliet nga tungod sa kataas sa mga pamaliton karon nga panahon, naanay mapalit nato nga barato nga bugas tag 20. Kinsa may nakapalit atong tag 20 ang kilo sa bugas? Guwapa ang bugas dili. Guwapa sama sa ato ang gobernadora nga guwapa. So kana ato na siyang i-maintain. Og ato po nang hulatan po naman dani si Board Erico pon. Naana po'y ipanghatag si Governor Juliet Uy nga bugas matag bulan, no? So kana nga mga pamaagi gikan na sa ato ang Gobernadora Juliet Uy. Atong palakpakan si Governor Juliet Uy, no? Kay iya yung giuna-huna isip inahan sa ato ang probinsya nga makahatag alibyo sa ato ilabi na nga karon nagtaas na gyud ang mga presyo sa palitunon, no? So naapo tay panghatag nga mga corn and vegetable seeds. Kisa tong gusto magtanom og mais og mga utanon. Kay si Governor Juliet Uy isa sa iyahang programa karon ang Umas sa Balay, no? Nga diha pa lang sa ato ang tugkaran sa ato mga balay makapananom na kita. Para nga kung aduna tay mga kailangan nga isagol sa ato ang mga panglutuon, dili nangangayan nga ato ng paliton, kundi sa ato ang tugkaran palang daan, ana-ana ato ang makutlo, no? So bisag mga sibuyas, kamatis, unsa ba na. So unya na ipanghatag nga mga seeds ang ato ang pagro. Nada niya ito ang Pagro Head, si Ma'am Michelle Lassie. Atong palakpakan ang taga-Provincial Agriculture's Office and Provincial Veterinary's Office through Dr. Resma. And ikaupat, anaa po dani ang presensya sa ato ang Provincial Plenero na si Sir Jiran Flores na dito sa kilid. So kung mangayo mo grabas dito sa iya ha. So kung magputol pod mo kahoy, di mo basta-basta magputol kahoy, dapat nga isangid sa ato ang barangay o sa plenero. So naay panghatag nga mga 3 seedlings. Kung kaganina seedlings to sa mga utanon, sa plenero pod napoy panghatag kung gusto mo magtanom og nara, kalumata, lago, red nato, giant bamboo. Kabalo ba mo nga naanay market ang ato ang mga kawayan. So kinsa tunay mga magtanom og kawayan ana ato ang pagro. Mangita tag kinsay buyer ana para dili sayang inyong mga kawayan. So unya kung gusto mo magtanom ato, pwede pud mo mangayo didto sa ato ang plenero. Ikalima, banda kong giingon ka ganina. Provincial Social and Welfare Development Office or PSWD nga maoy manghatag sa ato ang mga senior citizens sa inyong mga gatas atong palakpakan o mga canned goods no na ato ang PSWD nga mga staff akong nakita headed by Sir John Limar atong palakpakan ang taga PSWD nga naningkamot gyud pod nga makaani danhi matuman ang mga plano ni Governor Juliet nga unsay ang gusto nga ipaabot diha kanatong mga katawhan dili lang sa Lugait kundi sa Misamis Oriental karon ikatulo na nato nga lungsod
nahuman na ta sa Villanueva, nahuman na ta sa Sugbong Kugon. So karon isip in celebration sa ato ang araw ng lugait, napili ni Governor Juliet Uy nga karon ta magpahigayon ani para ato iselebrar ang anibersaryo sa inyong pagkahimugso isip usa ka lungsod, ang lungsod sa lugait, no? And ikaunom, ang ato ang Provincial Population Office. So naay subdermal implant for insertion and removal, no? Para katong mga nag-kontrolar nga parang magdili kayo magsigig anak-anak kay mga Pilipino mahilig ra bagid kayo mag-anak-anak. Nya lisod na kaayo ang ato ang panahon karon. So para nga maka birth control ta, so muadto ta sa ato ang Provincial Population Office headed by Sir Gapos, no, naada ni karon. And ikapito ato ang Early Child Care Development Office, ECCDO, Child Development Care Facilities. Naba to ang mga kuandani, mga daycare workers karon adlaw? Naba to mga daycare workers karon? So ang ato ang provincial government mag-apod-apod-pod og mga gamit sa ato ang mga kabataan sa mga daycare mga daycare facilities nato, magatag og lamisa, nailingkuranan sa mga bata, na ay mga dulaan, mga libro, o kana nga mga magamit sa ato ang mga daycare facilities na ni sa ato ang lungsod sa Lugait. Nada ni karon ang ato ang ECCD head, Ma'am Lilay, good morning. Atong palakpakan ang ato ang ECCD office. So, human sa mga bata, dito na punta sa mga batanon na pod, no? Katong mga batanon na to, naaman na niya to ang SK Federation, si SK Fed James Bugay. Nada ba si SK Fed ani? So ato ang mga SK sa matag barangay, atong apod-apuran sa mga sports equipments. Gikan sa ato ang Provincial Sports Office, natay pangatag nga mga bola, basketball, volleyball, og net. Unya dadto sa ilahang station. Atong palakpakan ang Provincial Sports Office headed by Ma'am Sweet. No, na si Ma'am Sweet. Dagan kayong salamat. And sa Provincial Legal Office and Integrated Bar of the Philippines, kinsa tong naay mga problema legal regarding sa legal. Katong mga gainiluga sa yuta. Ayon lang tong iniluga sa banag asawa. Pero pwede ka po ninyo ipangutana. O niya, dito sa ato ang free legal consultation na atong mga abogado kauban na na nga side, no? Ato ang Provincial Legal Office, kauban ng Integrated Bar of the Philippines. Atong palakpakan atong mga abogado nga nag-anigyo dani sa Lugait para nga makahatag o makapaabot sa ilahang serbisyo karon adlaw. Ikanapulo, kinsa tong naay mga anak nga mga nagskwela na sa college. Mga apo nga nagskwela na sa college. Ato ang mga college students nani sa ato ang Lugait, no? So karon ato nang ibalik ang ato ang scholarship program ni Governor Juliet Uy under sa Scholar ko ng Bayan IKNB office headed by Ma'am Jaira. Ang ato ang Unity Grantees sa Misamis Oriental. Atong palakpakan si Governor Juliet Uy, no? Ang programa ni Governor Juliet Uy sugod sa pagpanganak hantod sa pagkamatay. Grabe na gyud. Tanan na lang gyud nga mga serbisyo nga pwede nato ma-avail ato na gyung gipaabot karong adlaw, no? So naang ato ang taga Provincial Training Center sa TESDA, Libertad. Atong palakpakan ang taga TESDA sa Libertad. Nga magpahigayon po sila og free scholarship na registration. Kinsa tong gusto magtuon og tile setting. Kato, mga masonry. So naaman siguro gihapon appeal. So muduol ta sa ato ang TESDA na booth. Unya magparehistro ta. Katong mga gusto makatuon og makadawat og NC2 through TESDA Training Center sa Libertad. Danaa sila karon. And naapod ang taga FINMA
katong kinsa man to yung mga nag-eskwela og COC, Cagayan de Oro College, inyong mga apo, inyong mga anak, na ang mga taga COC, katong mga grade 12 students nga gusto mag first year nga mag-eskwela sa COC, 75% nga scholarship ang ihatag sa atoang probinsya sa Misamis Oriental kaninyo nga magpa-enroll sa atoang Cagayan de Oro College FINMA. No? So naa sila na karon katong mga grade 12 students nga gusto mag first year college sa atoang Cagayan de Oro College. And kauban pod nato ang Southwestern University FINMA sa Cebu City. Kinsa to mga estudyante na may mga anak nga gusto mag-eskwela sa Cebu City. The same gyapon, 75% scholarship program ang ihatag sa ato ang FINMA Southwestern University sa Cebu City. Aduna sila'y i-conduct nga examination karong adlaw. I don't know kung asa ba dapat ang examination nakaheld. Karon adlaw dani sa ato sa Lugait para nga katong gusto maka-avail sa scholarship sa ato ang Southwestern University sa Cebu City. Naapod sila karon adlaw. Open siya dili lang sa Lugait, even Iligan, padulong karon sa taga Libertad. I know na ay mga nag-ani karon para nga mag-take sa exam para nga makakuha og scholarship sa Cebu City. So, in partnership with pod sa atuang GCI by Lawanen Chapter, nga naada ni karon. So, dagan kayong salamat. So, kani ang programa ni Governor Juliet Oy, dili gini siya posible kung wala pod ang tabang sa atuang mga private partners nga naada ni karon. Anapod ang NBI, National Bureau of Investigation, kinsa tong gusto magkuha og NBI clearance, no? Free NBI clearances for first-time job seekers. Katong mga first-time pa mo trabaho, mangita og trabaho, katong mga fresh graduates, libre ang inyong NBI clearance. Pero katong dili, para sa dili first-timers, naay bayad, pero at least man lang, dili na mo mag-ato sa Cagayan de Oro. No? Dool na karon adlaw, pwede na ninyo makuha ang inyong mga NBI clearances. And kauban po nato ang Philippine Health Insurance Corporation or ang PhilHealth para sa PhilHealth Enrollment and Updating. So isa sa programa ni Governor Juliet Oy nga gisuportahan karon is ang YAKAP program. Kung wala pa mo yung mga PhilHealth, wala pa mo na-register sa YAKAP, pwede mo, ang pinakaduol ninyo nga YAKAP Center is ang ato ang MOPH Mantikaw, para nga ma-covered ta sa libre nga tambal. No? Katupong wala pa yung mga PhilHealth, muduol ta para nga marehistro kita sa PhilHealth. No? So, at least, nga ato ang mga serbisyo sa gobyerno, ana-ana karon adlaw dinhi. And, ika-13, grabe, dagan gid kaayo ang gidala ni Governor Juliet Oy. Karon, kinsa tong gusto magpagwapo ato mga nanay tatay, so naapod ang GCI, Arts and Skills Academy, and Assessment Center sa TESDA para magpahigayon og free haircut. Atong palakpakan ang TESDA. And kauban gyapon ang PNP, Philippine National Police, magpahigayon gyapon sila og free haircut. No? So kung gusto mo og haircut pang pulis, na dito mo sa PNP magpa-haircut. So, ang ato po dahil yung Provincial Assessor's Office headed by Ma'am Engineer Juliet Aton, consultation and assessment katong nagproblema sa ilahang mga kayutaan, gusto maibawan kung asa magidang inyo ani sa inyong silingan kay permitin mo gaaway og asa bagad ang muhon kay nawala naman ang muhon natambunan nalubong naman ang muhon. So taga-assessor's office dito sa inyong assessor's office sa lungsod. Pwede mo ato dito para ipa-check gyud ang inyong mga luna, no? Dani sa ato sa Lugait. And ato pong pagpasalamat sa Department of Information and Communications Technology or DICT para sa mga wala pa'y national ID. Kinsa pa'y walay mga national ID dani? Pataas kamot. Katong walay mga national ID o katong naanay national ID pero wala pa mo'y e-gov. Unsa man ang e-gov?
kung wala inyo nadala yung national ID, pwede raday mo nga inyong ID makita ra sa cellphone, mga nanay tatay. So, muadto mo dito na ang taga DICT, napod sila yung mga pakulo dito unya, ipang raffle-raffle, muadto mo dito unya para nga ma-check kung na baboy national ID through eGov. Napasabot nga sa cellphone lang makita inyo ang ID. Kaya kung mangayo mo assistance sa Kapitolyo, naa naman ang DSWD kaning one-stop shop sa Capitol. Kat para dili na mo magsaka dito sa SM Uptown kung naay ma-hospital din niyo sa Cagayan de Oro. So naana gipaduol ni Governor Juliet Uy ang DSWD office dito sa Cagayan de Oro. Pero para sa inyo kung sa Iligan mo na hospital, naman po sa Iligan nga DSWD, napod sa Naawan, pero kung dito mo ma-hospital sa Cagayan de Oro, dito lang mo duol sa Kapitolyo. Nadala lang inyong national ID, pwede na rin mo matagaan sa inyo ang mga assistance. No? So, puhon-pod si Governor Juliet Uy, kauban sad ang Abamin Party List, magbuhat na pog opisina ang Abamin dito sa Kapitolyo para tanan nga mangayo og assistance nga taga Misamis Oriental muadto lang sa Kapitolyo, matubag na gyud ang tanan ninyo nga panginahanglanon. Atong palakpakan si Governor Juliet Uy niana. So inyong makita ang mga serbisyo nga gidala ni Governor Juliet Uy karon adlaw, sugod sa bata padulong sa ato ang mga nanay tatay, kompletos rikados ang ato ang gihatod karon. Og napagay ipanghatag si Governor Juliet Uy gikan sa ilahang pamilya, sa pamilya sa Uy, isa sa ilahang negosyo, napod mo tanan makadawat unya og wow pasta. Ato balakpan si Governor Juliet. Nakatilaw na ba mo wow pasta? Spaghetti and carbonara flavor. Oh, so itong gusto mo magkaon ng carbonara, pwede mo pili dito kung spaghetti bar inyo or carbonara. So tanan nga naada ni pwede makadawat ni ana. So kana lang grabe gid kadaghan ang ato ang mga serbisyo karon adlaw no. Buot lang gid nato ipaabot sa pamilya sa Uy ni Governor Juliet Uy nga ang iyang pagkainahan sa lalawigan sa Misamis Oriental muluntad pa sa iyang una nga termino nga makahatag sadya sa iyang mga proyekto ato nang atangan kay karon nga tuig naa na po'y mutindog kalit nga mga project ni Governor Juliet Uy. Isa na ni ana kani atong gisilungan karon, di ba? Kani gisilungan nato karon nga covered court kini sa panahon nga na kongresista ato ang Governor Juliet Uy. Muna nga sa una pa lang nasayod ko nganong ato ang pagsuporta ni Governor Juliet Uy kay nakita nato ang iyang mga agi, ang iyang commitment sa paghatag og serbisyo sa ato ang dili lang sa ato ang lungsod sa Lugait. Isip pinakalayo nga lungsod sa 2nd District ang Lugait, pero wala gid mo niya gikalimtan kundi giuna pa mo niya og hatag sa serbisyo karong adlaw. Kana lang dagan kaayong salamat on behalf sa ato ang Provincial Government of Misamis Oriental, atong dakong pagpasalamat sa ato ang Mayor Tuto Lim, Vice Mayor Roger Lim, ug sa ato ang mga SB members, tanan mga kapitanes na ni sa ato ang lungsod sa Lugait, ug sa tanan nagkahiusa nga katawhan sa lungsod sa Lugait, daghan kaayong salamat kanatong tanan. Thank you so much, among pinakagwapa nga Provincial Chief of Staff, Miss L. Jor Kilang. Di ba? Nakita ninyo unsa kadagan ang programa nga gidala ni Governor Juliet Uy gikan sa bata hangtod sa mga seniors, gikan sa edukasyon, panlawas, agrikultura o ingon man sa teknolohiya ani ana karon diri. Nalipay ba ang tanan? Be pataas kamot ang wala nalipay. Daghan gidi ay pud wala nalipay. Siya lang. Anyways, no, so once again, atong bakbakan si Governor Juliet Uy, no? At this point, ato usab paminawon isip pag-welcome kanatong tanan ang atong garbo amahan sa lungsod sa Lugait, walay lain, Mayor Willie Lim.
Daghang salamat sa atong MC. Maayong lugait o maayong buntag na itong tanan. Sos, taghana ni mga senior parehan ako, eh. So, akong pagtahod sa atong halandon nga inahan sa probinsya sa lalawigan sa Misamis Oriental, Governor Joliet Oy, ingon man sa iyang mga kauban, sa ako sad nga mga kauban dinhi na dinhi atong Vice Mayor, na dinhi atong mga kagawad, na po dinhi atong mga department head. Na po dinhi di ay ang atong former nga kagawad Aktob, o ingon man ang sinaligan usab ni Gob nga si kanhi board member sa tingalan gawi. Si Code eh. Tuwari ito, nalimot ko sa, limot ako sa ngalan, pero apelido, madumduman yun ako na, kay mga kauban man ako na sila ito una. So, kaninyong tanan, mayong buntag. So, nining buntaga, usak ini ka, halandumon kayo nga adlaw ka na tanan. Kay mianhi yun ang taga-probinsya nga muhatag og dako kayo nga serbisyo sa atong mga taga-lugait noon. Usa sa kaning lungsod sa lalawigan sa Misamis Oriental nga pinangga pod ni Joliet Oy, Governor Joliet Oy, kay gauna gyud sila og hatag serbisyo kanato. Mao kini ang giingon nga panaghiusang serbisyo gikan sa probinsya og sa atong lungsod sa lugait. Ako 21 na katuig nga nahimong mayor dinhi sa atong lungsod. Pero sa akong pagka-21, hasta siguro mo, kay pareha-pareha naman ni kung edad ning nasa atong atubangan, kanang talagsaon rin kayo nga muhatag o dako kayo nga serbisyo, inani nga serbisyo ang atong mga opisyalis sa lalawigan sa Misamis Oriental labi na ang atong gobernador nga mo'y muhatag, mudala sa ilang serbisyo dinhi sa atong lungsod. Ba? Nakadumdum ko, burag kausarag yun. Nga dunay taga-probinsya nga naginani og hatag serbisyo kanato. Panahon pa to ni Gobernador Kalingin. O karon pa yun na otruhe. Ambot lang ha, o basig nalimot ako kay tiguwang na rabag ko. Burag pareha-pareha na bata nga. O makaidaran manggod ko no, mugamay ng utok, munang si kalimot. Tinood ba na? Mugamay ang dalunggan, munang di na po kadungog. Og na o gikatarak na sa mata, adi na po kakita. So nining buntaga, ni ani sila din kay tanawon ang atong dalunggan o wala ba'y nabara aron makadungog ta kay bungol-bungol naman ta. Basta senior na, double B. Una, bungol-bungol, buta-buta. Muna nga ni ani sila din kay tanawon atong mata, tanawon ang atong kaning dalunggan. Sa pa ba? Labi na nga, kaning senior po, daghan na kayo tagbation. Muna nga, daghan po kayo nga serbisyo nga ilang gidala din. Dili lamang para sa atong mga senior, kundili kinatibukan nga katawhan sa atong lungsod sa lugait. So dili na kayo ko maglangan, kay himbaw ko nga, ganina raba mo naghulat-hulat. Ang uban siguro, wala pa bahaw, pangkani kay naay arroz kaldo. Kaon sa mo arroz kaldo ha? Kay base niya og kabuhion mo, kay kaning tigulang rabata, dali ra kay ta kabuhion, og dili ta kakaon. Muna nga, dili na lang kay ko maglangan, moingon na lang ko, salamat sa inyong pag-ani, og pagpasalamat usab ta sa probinsya, sa lalawigan, sa Misamis Oriental, nga miani aron paghatag og dakong serbisyo kanatong tanan, lungsuranon sa lugait, Misamis Oriental. Mayong buntag. Daghang salamat, Mayor Willie Lim. Alright, andam na ba mo? Andam na mo? Kisa excited mo dawat og gatas, bugas, hearing aids. Andam na ang tanan? But before that, wala pa mo kabalo nga nami gi-invite sa inyo ha? No, para muhatag lingaw sa atua. Mahal kini silang TF pero amo gining gigastuhan para lang muhatag og lingaw sa inyo gikan pa ni sila sa Manila. Kasi nakailag sex bomb, batas kamot. Kailan mo sex bomb?
Wala? Pues, kung wala mo kaila, inyo nang maila-ila ato nga tabuon para maghatag lingaw sa inyo ha, ang ato ang Sex Bomb Lugait Edition. Oh, nara mga sex bomb, oh. Di ba? Once again, atong pagpakan atong mga Lugait employees, no, LGU employees. Joanna, she runs a country. She wants a bourbon and a deep transfer. She makes a few of the people happy. She don't care about the rest at home. She got a system they call apartheid. It keeps a brother in a subjection. But maybe pressure can make Joanna see how everybody could all live as one. Oh, give me hope. Joanna, give me hope. Joanna, give me hope. Joanna, money, money, come. I give you hope. Joanna, give me hope. Joanna, hope before the money comes. I heard she make all the golden money to buy the weapons and in shape of bombs. While every mother in a black Soweto fears they're killing up another son, sneaking across all the neighbors' borders. Now and again having little fun. She doesn't care if they found her dead. She blood is dangerous to everyone. Oh, give me hope. Joanna, give me hope. Joanna, give me hope. Joanna, money, money, come. I'll give you hope. Joanna, give me hope. Joanna, hope before the money comes. Oh, give me hope. Joanna, give me hope. Joanna, give me hope. Joanna, money, money, come. I'll give you hope. Joanna, give me hope. Joanna, hope before the money comes. Yeah, man, move back. Wiggle, Joanna, do it like this. Wiggle, Joanna, do it like that. Wiggle, Joanna, jump and shake. Wiggle, Joanna, do it like a snake. Wom, bum, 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 bum. Wiggle, wiggle, wom, bum, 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 bum. Wiggle, wiggle, wom, bum, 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 bum. Wiggle, wiggle, wom, bum, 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 bum. Oh, give me hope. Joanna, give me hope. Joanna, give me hope. Joanna, money, money, come. I'll give you hope. Joanna, give me hope. Joanna, hope before the money comes. Oh, give me hope. Joanna, give me hope. Joanna, give me hope. Joanna, money, money, come. I'll give you hope. Joanna, give me hope. Joanna, hope before the money comes. DJ Paco nungin mo. Tonight, ikaw ang reyna ng saya. Pagpasok mo pa lang, dalawang gabi. Sa palagang mailang ikaw ang sinisigay. Hanggang mo'y diretso wala kalinahan. Sa bawat ginawa mo sa pandahilan. Kumpas na ang musika, hawak mo ang sandali. Sa tingin wala na ako'y bumibigay. Wala akong salita ang kailangan pa. Sa'yo mo pa lang, sagot na sa lahat. Hawak mo ang beat, hawak mo ang beat.
noo pero tuloy pa rin. Lalo kang kumikinang sa gitna ng dilim. Sa bawat ikot mo palakasang pas. Parang sinasabi mo sumabay ka na rin. Lumapit ka pa, huwag nang umatras. Sa sayaw ng baboy, ikaw ang lakas. Napaghawak mo ang sa kamay. Lahat sumusunod sa galaw mong tunay. Hawak mo ang beat, hawak mo ang beat. Sa bawat galaw mo ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huli, huwag mong sayawan. Clap, clap, taas kamay, ikot-ikot, sabay-sabay. Clap, clap, galaw lang yan, di ulitin mo ba dyan. Clap, clap, taas kamay, ikot-ikot, sabay-sabay. Clap, clap, galaw lang yan, di ulitin mo ba dyan. Pag bumagsak ang huling patang, dito sa sahig, sabay tayong sasabog. Sa tunog ng disco, wala nang talong. Ikaw ang reyna ng galaw ngayon. Hawak mo ang beat, hawak mo ang dating. Sa bawat galaw mo ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huli, huwag mong sigawan. Hawak mo ang beat, sumayaw ka pa. At sa gusto ng gabi, ikaw ang tala. Hawak mo ang beat, dito sa pista. Ikaw ang tulog na hindi ko pa. Hawak mo ang beat, say, huwag mo unang pasagin. Hawak mo ang beat, say, huwag mo unang pasagin. Hawak mo ang beat. Alright! Dancers. No, mo to sila mga sex bomb na tagalugait. No, kulit taga Manila na tagalugait. Di ba? Anyways, ato sa i-acknowledge po ang presensya sa ato ang SB member Honorable Jeffrey Sarsaba and Vice Mayor Loloy Lim atong pakpakan. Of course, ang ato ang Municipal Administrator Mr. Joseph Baguio. Thank you so much. So, naalig kita no? Excited na ba ang tanan? But before that, pwede ko mag-request sa tanan, no? Especially ato mga cameraman and videographer to proceed dili sa front. Pwede ba ko mag-request sa tanan palihog sa pagtindog? Tindog sa tatanan? Ayan, para po ma-stretch ang inyong mga kuan, mga tuhod para pag x-ray unya straight na rin tanawon, di ba? Alright. Ako pong gi-invite ang ato mga LGU officials, Mayor Toto Lim, Vice Mayor Loloy Lim, SB members, department heads sa LGU, and of course, ato ang Provincial Chief of Staff. Alright, ayan. Ay, ato pong i-acknowledge ang pag-abot sa ato ang board member sa 2nd District of Misamis Oriental, board member Dr. Princess Imano. Yan, nakaabot yun si board. Thank you so much. Sige, pictures at ha. Auhan sa atong lalawigan. Sige, compress kamay, compress. Maghiusan at tahan. Alright, 1, 2, 3, smile! Smile! Proyekto niyang grabe kapulido. And then unity sign, everyone! Sige, taas kamay! 1, 2, 3! Maon alang sa kabatan-unan. Tinuod nga suporta alang sa Alright! So thank you so much! Pwede na kamuling ko. Lugait sign! Lugait sign! Ayan! Ano sila lugait sign? Juliet uy, gobernadora. Alright, thank you so much! So before ta last na yun dito, before ta magsugod sa ato ang panagiusang serbisyo, Masaligan, itong proyekto ang basihan. Juliet uy ang inahan.
before ta mag-start sa itong panagiusang serbisyo, ato unang paminawon, no? On behalf of Governor Juliet Uy, atong paminawon ang mensahe gikan sa atong prinsesa ng masa, board member of the 2nd District, board member Princess Imano. A round of applause, please. Hello, maayong buntag, lugait nun. Hinay man kaayo, maayong buntag. Kana, gyud akong ganahan. Una sa tanan, ato sang palakpakan ang atong giniwang o gigwapa pagsamot nga host, si Kendra. Alisa diri, Kendra. Di ba kita mo, ani? Gusto ninyo mo sayaw ni siya? Burequesta unya nga musayaw si Kendra. Bawal ka mo balibad. Mauna siya ang isa sa sex bomb sa province. Anyway, daghan kayong salamat kaninyong tanan. Maayong buntag, of course, Mayor Toto Lim, Vice Mayor Lim, o ang atong mga sangguniang bayan members, nga ani adini karon nakiguba, nakiduyog ka nato. Kabalo babo nga 11:50 PM kagabi gi-interview ko sa Magnum. Kung unsa di ay naa dinhi sa lugait. Ang akong ingon, of course, on behalf sa atong inahan sa lalawigan sa Misamis Oriental, buot ni Governor Juliet Uy nga kung unsa ang serbisyo nga kaya ihatag sa Kapitolyo, gusto niyang dalhon dinhi sa inyong lungsod. Una sa tanan, para dili na mo maglisod pag-adto sa Kapitolyo, mangita pa mo pamasahe. Ikaduha, mangita pa mo karon og pagkaon kay syempre gutomon ka mo. Pipila ka mga bisita nga niadto didto sa buhatan ni Governor Juliet Uy. Og ang atong governor, wala gayod pakyasa ang mga tao, ang mga misamis nons nga moduol mo adto sa iyang opisina, iya gayod ka nang gahatagan. Even ang paniudto, pang snacks, pamasahi, gasolina, ingon ana, kamaayo ang atong Governor Juliet Uy. Kay dili man niya makaya tanan, dili niya kaya isa-isahon ang tibuok probinsya sa Misamis Oriental, naningkamot nga dalon ang serbisyo sa Kapitolyo dinhi sa inyong lungsod para mahatag ang serbisyo nga dapat gayod kaninyo. Kaya ang inyong pagsalig sa atong Governor Juliet Uy, wala ug wala gayod kana niya pakyasa. Bisan pa man sa problema sa sangguniang panlalawigan nga pagslas sa budget, wala ka na nahugyang ang atong gobernador Juliet Uy. Instead, naningkamot si Gov nga naapay pwede nga mudugang og tabang og wala ka na pakyasa sa mga tao nga nagsalig, naghigugma kang Governor Juliet Uy, kay nadugangan pahinuon ang iyang mga serbisyo. Daghan nag-donate sa atong hospital nga priority sa atong governor. Karon serbisyo sa Kapitolyo, isa-isa kining tanan inyong matagamtaman karong adlawa. Og dili lang kay karon, kay sa sunod muadto na pod kami sa laing lungsod. Magbalik-balik lang gihapon kami dinhi kaninyo para serbisyuhan, kay mao ang dapat para kaninyo ug mao kana ang kasing-kasing nga anaa sa dughan sa atong gobernadora Juliet Uy. Ako pong itik ang opportunity. Lugait nun, kaluoy sa Ginoo, nakadaog gyud ko sa inyong lungsod. Kaniadto, wa gyud ko ninyo hatagi sa higayon. Apan, ako gyapon mong gipalangga.
No, gapamisita ko na ay higayon kung unsay makaya sa isa ka board member akong buhaton sa karon kabalo ko nga ang akong makaya ang pagsuporta sa atong Governor Juliet Oy mahimong kaabag dili mamahimong babag kay kabalo ko ang tanan para kaninyo dili para sa personal nga interest sa atong governor, but for the people of Misamis Oriental. You all deserve to serve well. Walay katungod ang bisan kinsa nga elected nga official nga i-deprive ang serbisyo nga para kaninyo. Sama sa atong mayor dinhi sa lungsod, sa Lugait, isa ka maayong higala nga anytime inyong maduulan. Tinuod? Grabe inyong gugma kay Mayor Toto Lim. Tinuod? Anong hinay man? Tinuod? Dungan tantanan, we love Mayor Toto Lim. Hinay man kayo. We love Mayor Toto Lim. We love Governor Juliet Oy. Apilapod ko ninyo. Basin gusto mo, apil ko. Ano man akong pangalan? Okay, sige daw, baby. Love! Nahinay yun kaayo. We love! Kana ba? Kay katawhan na lang yun in taon ang nagigugma kay Princess Imano. Nagsaad ba yun ko nga akong uyabon katawhan sa Misamis Oriental. Dagan kayong salamat kaninyo. Thank you also sa aton Chief of Staff, Elger Kilang. Thank you sa aton PIO staff. And of course, dili na to kalimtan, musayaw si Kendra, ang atong sex bomb sa Misamis Oriental para kining atong mga senior, mas mulig-on pagayod ang tuhod. Kendra, musayaw, ayaw ninyong kalimti. Mayor, di ta musugot nga mahuman ang program nga dili musayaw ang sex bomb sa probinsya sa Misamis Oriental. Again, daghan kayong salamat. This is Board Member Dr. Princess Imano. Alright, thank you so much, Board Member Princess Imano. Musaya ko pero next year. And anyways, no? So before ta mag-start, amo lang gihangyo once again. Kinsa tag-iya ng mga sakyanan nga naa nag-park diha atubangan sa ato mga booth. Naado kunoy bakante nga parking lot dadto sa atbang sa simbahan. Pwede natong dito i-plaster, no? Again, kana mga sakyanan, I think government vehicles na o mga private, pwede na itong i-transfer dadto sa gawas. No, ato yung ipagawas ato mga sakyanan dadto sa simbahan kay naado kuno iluag nga parking lot dadto sa para sa mga sakyanan. All right? So, di na to langayon pa. Ato nang pagasugdan ang mga serbisyo nga gidala sa Provincial Government of Misamis Oriental ubos sa liderato ni Governor Juliet Oy para sa katawhan sa lungsod sa Lugait. Atong pakpakan, again, pwede na mong muadto sa mga station kung asa mo mo avail. Diha nga side na diha ang na din ang PSWD sa kilid. Alright, so, before na mo ato, sorry, naapa na yung ipakita nga video sa inyo ha, no, sa health sector ni Governor Juliet Uy. Sige, roll VTR. Ang maayong kabaguhan sulod sa usa ka katilingban magsumikad gayud sa insaktong pagdumala gumikan sa mga anaa sa pangatungdanan uban sa pagtimbay-yungay sa tanang katawan ug naglambigit nga mga ahensya.
Dili ikalimod nga kini na pamatud-an ubos sa liderato ni Governor Juliet T. Uy. Kung asa ang sektor sa maayong panlawas, wala gikalimtan apan gipalambo og ayo kung asa kutob sa mahatag nga suporta. Hinay-hinay usab nga nahatagan og kasulbaran ang mga nagunang problema sama sa guba nga mga pasilidad ug ang kakulangon sa tambal ug mga ikepo. Ang kasamtangang kahimtang sa 8 ka balay tambalanan nga mao ang MOPH Hinguog, MOPH Magsaysay, MOPH Talisayan, MOPH Balingasag, MOPH Claveria, OWA MOPH Alubihid, MOPH Initaw ug MOPH Mantikaw, pamatuod sa inahanong pagpangga sa gobernadora. Sukad milingkod sa pangatungdanan, gipokosa ni Governor Uy ang pagpanindot sa mga hospitals. Humana bisita ang mga balay tambalanan, gisugdan gilayon ng trabaho sama sa replacement of dilapidated ceilings, tileworks, repainting, concreting of pathway, electrical, masonry ug uban pang ongoing repairs and improvement. Wala usabi kalimti ang paghimo og sistema sa kinatibukang pagpadagan at sulod sa hospitals. Uban sa pagpanguna sa matag MOPH Chief of Hospital, gisiguro nga ang tanang medical workers dunay insaktong kapangitaan subay sa ilang gihuptang mga bililhong tahas. Lakip niini ang release of consultancy services fee ngadto sa MOPH doctors. Ug nahatag gayud ang quarterly honoraria sa Barangay Nutrition Scholars, City and Municipal Nutrition Action Officers ug Barangay Health Workers nga giisip nga mga ligong kaabag sa pagpahamtang sa tanang health program diha sa matag ginsakupang lugar. Samtang luyo sa mga pagsulay ang selebrasyon sa Kapaskuhan samot nagmabulukon pinaagi sa Provincial Gift Giving Program Handog Pamasko 2025. Gidalit ni Governor Juliet Uy uban ang Misamis Oriental Department Heads Association Kunmoda ug tanang empleyado sa Kapitolyo ngadto sa mga pasyente sulod sa 8 ka provincial hospitals, leukemia patients sa Sirio City, mga piniriso ug ngadto sa mga children in conflict with the law ug alang sa uban pang sunod-sunod nga mga program implementations bahin sa maayong panlawas. Sa Provincial Health Summit, giisgutan ang pagpalig-on sa Universal Healthcare Law o UHCL, lakip ang yaman ng kalusugan program kuniyakap dinhi sa probinsya. Sayod ang gobernadora nga dako kaayong tabang ang maong programa alang sa epektibo ug paspas nga akses sa katawan sa health welfare. Ang yakap program misamisnon protektado ka. Katimbayayong ang PhilHealth gilusad sa kagamahan ng probinsyal sa nagkariyang barangay aron mahatod mismo sa katawan ang serbisyo medikal ug pag-awhag nga mag-register sa PhilHealth ug yakap facility aron ma-avail ang libreng pa-dental, laboratorio ug tambal. Batok usab sa pagpanilipod sa panglawas sa publiko, malampusong gimugna ang serye sa Measles Rubella Supplemental Immunization Activity kun MRC campaign kun libreng pagpabakuna sa mga kabataan aron malayo sa tipdas ug German measles. Kini paagi duyog sa nasyonal nga mandato aron mapugngan ang pagkuyanap sa maong sakit labi na alang sa vulnerable sector. Sa laing bahin, kanunay ang koordinasyon at tali sa kagamahan ng probinsyal ug mga national line agencies ug tanang naglambigit nga kapartner sa pagkalugway sa mga programa. Una niini ang pagkortesiya uban sa Serve Diagnostica Incorporated. Sila usa ka health system provider nga buot ni Governor Uy maghatag alibyo alang sa digital monitoring sulod sa hospitals. Ana usab ang DOH-10 MOPH Medical Technologists ug daghan pang uban nga nakigtigom sa gobernadora aron maulunan ang nagkaniyang plano. Sama sa planong magbaton og Provincial DOH Office nga ibutang sa Hawanan sa Kapitolyo. Susama sa natumang DSWD One-Stop Shop Operation Office aron mas daling maadtuan sa katawan. Gitutukan usab sa kagamahan ng probinsyal uban ng DOH bahin sa implementasyon sa Health System Resilience Project kun HSRP ning probinsya kun pagpalambo sa tanang hospitals lakip ang tinguhang pagpa-upgrade sa status levels kun overall capacity ug mahatag na services. Dugang pa, gipahimangnuan ang katawhan nga masayod sa available nga mga tambal nga mamahimong mahatag kanila sa libre diha sa matag provincial hospital human makapakita og reseta gikan sa ilang doktor. Kini mokabat sa 75 ka klase batok sa infections, thrombotics, asthma and COPD, supportive o other therapy, diabetes, dyslipidemia, hypertensive and cardiology ug sa nervous system. Ubay-ubay usab ang pag-turnover sa medical equipment ug mga medisina. Kini gilangkuban sa mga nebulizers nga gidonar sa Cagayan de Oro Filipino-Chinese Amity Club Incorporated. Mga medisina ug bitamina gikan sa Independent Order of Odd Fellows Cagayan de Misamis Lodge No. 07 ug ang gipangapod-apod sa Provincial Health Office nga mga dugang tambal ug laboratory materials alang sa mga hospitals. Pag-aatangan usab sa mosunod nga mga adlaw ang umalabot
pag-turnover og hospital beds ug dugang mga ikepos. Sa pagpadayon, usa ka dakong kalihukan ang ipangnimbasugan sa kagamahanang probinsyal nga mao ang panaghiusang pasalamat para sa katawhan sa Misamis Oriental Servicio Fair kung asa malampusong gisugda na sa mga lungsod sa Sugbong Kugon o Villanueva. Samatang lamang sa health services, gitanyag sa publiko ang mga serbisyo sama sa libreng medisina, medical consultation, dental ug mobile x-ray. Sayod si Governor Julia T. Uy sa importansya sa health sector nga sa maong rason, ubos sa gipanumpaan niining serbisyo mao ang pagdumala nga dunay dedikasyon, transparensiya, gugma ug pakigdait alang sa luwas, protektado ug progresibong lalawigan. Bangon Misamis Oriental. Alright, atong pagpakan na mo ko to ang mga accomplishment ni Governor Juliet Uy sa health sector, no? Sa sektor sa panglawas, nga ubay-ubay na po ang iyang mga serbisyo nga nahatag sa katawhan sa Misamis Oriental. Alright, at this point, ato nang i-announce kung asa na himutang ang ato mga booth, no? Per station sa ato ang mga serbisyo, ang ato ang PHO katong gusto medical consultation, mapakonsulta sa doktor, naa dito sa may entrance sa eskwelahan, no? Kanang inigsulod nimo naa diha ang consultation. Ang ato ang veterinary para sa ato ang kapon sa ato mga iro, iring ug uban pang mga hayop, naa dito sa ato ang gymnasium. And then ang ato ang pagro para sa bugas, sa mga seeds, sa corn o sa vegetable, o sa mga fertilizer na diha sa kilid kanang naay tent nga green. And napo di ato mga sleepers nga pampanghatag sa mga bata, ang ato mga hygiene kits, free haircut na adiha o ang atong plenro, no, kato panghatag sa mga bamboo nga mga talamnon. Diri nga side kanang diha ang ato mga gatas, canned goods sa senior citizens. Adira i-distribute na lang daw. And then dadto nga side para sa ato ang DICT, mga legal consultation, NBI, na ato nga side, ang ato ang chest clinic, diri nga side, kilid sa ato ang covered court, ang atong scholarship, likod ani, no, nga building. Likod ani nga classroom, dadto atong scholarship sa Scholar ko ng Bayan, Unity Grantees. Diya din nga side, ang ato ang tahi sa sapatos, bag ug uban pa. So i-distribute na ang canned goods o gatas para sa ato mga senior citizens. O katong gusto na nga moadto sa first station, pwede na mong maglinya dito, pwede na ninyong i-avail ang mga serbisyo nga gidalas ni Governor Juliet Uy diri sa inyong lungsod sa Lugait. O sige ha, ato na hulatan ang canned goods. Lingkod lang po. Adlaw-adlaw ka atubang ta sa problema ug ang atong probinsya kulang sa panaghiusa, ipalaom tang tanan, nagsakit ang atong dughan, ang gidamgutang kausaban wala sukad na tagamtaman. Ikaw ang among Palihog ko ipagawas ang inyong coupon. Katong gihatag sa inyong coupon, i-prepare kay i-collect na siya after madawat ninyo ang food packs. Gobernadora Juliet Uy sa atong probinsya, Juliet Uy sa panaghiusa, bangonis or makaputa, Juliet Uy masaligan. Katong wala pa'y coupon, standby lang sa amo ha. Kay tagaan gihapon mo karon. Unahon sa nato ang naay coupon gyud, no? Katong wala pa, standby lang sa amo. Sa atong lalawigan, karun andam na siya, maghiusa na taha. Mga proyekto niyang grabe kapulido, sa aspeto sa turismo, komunidad makabenepisyo, hayag nga kaugmaon alang sa kabayan. Alright, so matulong ta sa ato ang next station. Dito ta nga side, mga kagawad, mayor. Ang among inspirasyon, bangon mis or maghiusa na taha. Juliet Uy, gobernadora, Juliet Uy sa atong probinsya, Juliet Uy sa panaghiusa, bangon mis or makaputa, Juliet Uy masaligan,
basehan Juliet uy ang inahan Maduulan sa tanan Mubarog sa katauhan Sa atong lalawigan Alright, katong gusto mga yung bugas na diri sa kilid, Pagro Office. Bugas, mga corn and seeds and vegetables. Na diri sa kilid, abay nagyapon ni sila sa plenro para sa ato mga seedlings sa ato ang mga tanom, mga giant bamboo ug uban pa. Hello, hello. Ay red nato, lago, nara, kalumata nga mga seedlings. Libre na ni sa gusto magtanom. Napoy giant bamboo. Mga ikuha na, mga 20 lang. Hello, hello, hello. Mga nanay, tatay, nana mo'y coupon tanan. So katong paghatag sa inyong coupon, hatagan man mo ani. So pwede na dahil ta mo exit. So naay masay na to, mutabang ni lolo ni lola para asas lang mo exit. Joan. So tabangan na to, i-guide na to si lolo si lola kung asas lang mo exit. Ulan sa tanan, ubarog sa katauhan, sa atong lalawigan. Sige, no? Nadiri. Napot tayo gihatag nga Child Development Center facilities, mga learning tables, mga refrigerator para sa ato ang daycare centers, gikan sa ato ang ECCD headed by Ma'am Lilay. So mga lolo o lola, atong karon ha, ang ma-receive ninyo dindi karon gatas o canned goods. No, after ani, kung gusto mo magpa-check up dito, katunay mga balatian, pwede din ta magpa-check Child up. Development Workers, makadawat sila og mga So by row lang sa ta. First row, and pag mahuman na, i-assist na to sila para pagawas, pa di sila magkagubot. So nana sa row 1, nana. Okay, so nana, ang row 1, pwede na dahil ta mo exit. No, i-assist sila, ma'am, para pa-exit. Row 1, pwede na ta magtindog. Kung gusto mo magpa-check up, ato na dahil ta sa kuan. So proceed na ta sa row 2. Alright. Kato mga nakadawat na sa ilang food packs, pwede na mo mo-proceed diri. Kung asa mo gusto mo avail, no, kato nakadawat na sa gatas o canned goods, pwede na ka mga idirig bugas, mga tanom, sleepers para sa mga bata and hygiene kits. Yes, so na po dito ang mga bugas no atong klarohon dinhi ang ma-receive ninyo gatas o canned goods. So na dito po ang bugas o mga sleepers. So proceed ta sa row 2. Gihangyo mga SK Council, barangay, i-claim na ninyo yung equipment sa volleyball, basketball, o uban pa. So ayaw na lang mong tindog, balag walay naglingkod diri. Diha na lang mo. Kay kami na mismo muhatag sa inyo ha. So lingkod lang mo mga nanay ug tatay. Sige, andama lang inyong coupon. Katong walay mga coupon, paulay lang sa mo relax kay i-cater gyapon mo na mo. No, unohon lang kita to na coupon. Katong wala, so later kamo na po ang sunod. Sige, so proceed ta diri sa row 2. Pwede ta muli na diri sa hygiene kit, no? Na ay Colgate, toothbrush, nail cutter, sabon, face towel, and uban pa. So kung nakadawat ng food packs, pwede na ta mag-proceed diri sa ato ang mga booth kung asa mo gusto mo avail sa mga services. Ikaw ang among inspirasyon, kauban kan mo. Sige, dili na lang magtindog kay para kuan. After ani, pwede mo claim dito sa other nga departments. Napos lang mga bugas o mga sleepers. Pwede ta mo avail dito. Sa atong sleepers, i-priority lang sa ato mga bata, ha? Ato mga anak, apo. Yes, pila gali edad ma'am para sa sleepers? 4 to 8 years old. So atong sleeper nasa small, medium, and large, no? Katong small, 5 ug 6 ang sukod sa tiil sa inyong mga anak. Pudiri ang ato ang free haircut. Katod kinato sa TESDA and Philippine National Police.
Okay, so kinsa to magka-receive na, pwede na ta mo tindog para maka-avail ta sa uban ng mga serbisyo no nga gihatag ni Gov sa atuang tanan. So katong gusto mangayo sa bugas, ipakita lang ang coupon, no? Upon receiving the rice, ipakita lang itong coupon before tatagahan sa bugas. Katong mag-receive sa coupon, automatic GCO na dayon siya kung madawat ninyo. Katong nag-distribute sa buga, sa kuan, sa milk, automatic inyo ang GCO ng coupon kung ma-receive na nila. Kaya anyway, nakaperma naman sila sa RDS. Congratulations, SK Council! Sa Lugait, nadawat na nila ang ilang sports equipment, basketball, volleyball, and net. Congratulations, unta, inyo nang i-handle with care o papahimuslan sa kabatanunan. Ang atong tsinelas, taas na kay ang linya. No? Murag na si Corina Sanchez diri karon. Katong dili makadawat sa tsinelas, isa-isa lang sa mo, pinikas lang sa mo. Char lang. So dili lang unta manindog, mga lola o lolo. Dili lang unta manindog para dili magkagubot. Sa kabatanunan, tinuod nga suporta alang sa mag-uuma. Ikaw ang among inspirasyon. Bangon Miss Or, naghiusa na taha. Juliet, uy, gobernador. Sige, gisiun dayon ang coupon ha, gisiun dayon pag ma-receive na ninyo. Sa panaghiusa, Kung mahimo, dili lang mo tindog si lolo o si lola. saligan, pulidong proyekto. No, para Juliet, uy, ang hapsay ang atong dagan. maduulan sa tanan, mubad sa katauhan, sa atong lalawigan. Karon andam na siya, maghiusa na tahan. So okay ra ani nga nagtindog sila. Juliet, uy, sa atong probinsya, kasing-kasing ginaalay. Daghang salamat sa imong mga tabang, uy, makalupig sa pagkamanggihatagong So gisiun dayon ang coupon, gisiun kung ma-receive na. sa atong probinsya, pagbangon, makabuta kaya atong inahan ang anak. Ikaw ang among inspirasyon. Kauban Congratulations sa atong child development workers. Nadawat nila ang ilang mga equipment para sa daycare center, refrigerator, learning tables o guban pa. Para sa atong mga kabataan, mga estudyante sa kinder and nursery. Gobernadora, Juliet, uy, sa atong probinsya. Juliet, uy, sa panaghiusa. Bangon Miss Or makaputa. Juliet, uy, masaligan. Pulidong proyekto ang basihan. Juliet, uy, ang inahan. Maduulan sa tanan. Ayaw i-collect ang coupon ha kung dili ka makahatag nila og kanang canned goods. In exchange sa coupon, hatagi dayon sila ang canned goods para dili ta magka-problema na dayon. Adlaw-adlaw ga atubang ta sa problema. Katong walay mga coupon, ipaperma gid sila sa RDS. Ma'am Norgie, katong walay coupon, automatic ipaperma sila sa RDS. So maulay gid hatag ang walay coupon. Kay kanang nagay coupon, humanan na sila perma sa ato ang RDS, no? Bangon Miss Or, maghiusa. Katong mga mag-apply sa scholars, college students, na dinilikod sa ato ang covered court na IKNB diha. No, katong mga mag-apply for scholar ko ng bayan Unity Grantees. Juliet, uy, masaligan. Pulidong proyekto ang basihan. Juliet, uy, ang inahan. Ma'am Jocelyn, dinhi nila sa atubangan magpalista katong walay coupon. Kay kuha ang RDS para malista sila. Oo. Walang ID. Mga proyekto niyang grabe kapulido sa Pwede ra gyud tay, nanay, tatay katong walay coupon.
Lingkod lang sa mo sa tubangan kay papermahon sa mo sa RDS. Humanon lang sa gid ang naay coupon. Ang bugas, dili diri ang bugas, lahi ang bugas dito. Oo. Okay. So, thank you so much, Governor Juliet Oy, no, sa imo ang serbisyo nga gihatag sa amo ang mga seniors sa lungsod sa Lugait. So, ingana ka maayo ang atong gobernador, no, iya yung gipadala ang serbisyo closer sa katawhan sa Lugait. Sa atong lalawigan karon andam na siya maghiusa na taham. Juliet uy sa atong probinsya kasing-kasing ginaan. So, gision automatic ang coupon apan kana receive. Hatagong maluluyon uy sa panaghiusa uy sa atong probinsya pagbangon makabuta kaya atong inahan ang anak ikaw ang among Ma'am Jocelyn, nangita ang province og RDS para katong walay coupon. Na, okay na ma'am, sila na ma'am. So katong mga nanay ug tatay nga naay mga balatian, no, proceed na dayon ta sa atong medical check-up. Katong mga dili kayo makadungog, proceed ta sa atong medical check-up. Natay hearing kuan dito. Saligan, pulidong proyekto ang basihan. Juliet, uy, ang inahan. Maduulan sa tanan. Tubarok sa katawhan. Lester, gision dayon ang coupon ha kung madawat ninyo Andam na siya. para dili mag-duplicate o kanang hatag. Katong walay mga coupon, dili mo sa atubangan. Adlaw-adlaw ga atubang ta sa problema ug ang atong probinsya kulang sa panaghiusa gipalaom tang tanan nagsakit ang atong dughan ang gidamgutang kausaban wala sukad na tagamtaman ikaw ang among inspirasyon bangon Miss Or maghiusa na tahan. Juliet uy, gobernadora, Juliet uy sa atong probinsya, Juliet uy sa panaghiusa, bangon Miss Or makaputa. Juliet uy, masaligan, pulidong proyekto ang basihan, Juliet uy ang inahan, maluulan sa tanan, barok sa katawhan, sa atong lalawigan, karun andam na siya, maghiusa na tahan. Mga proyekto niyang grabe kapulido sa aspeto sa turismo, komunidad makabenepisyo, hayaga kaugmaon alang sa kabatan-unan, tinuod nga suporta alang sa mag-uuma. Ikaw ang among inspirasyon. Requesting PIO staff diri sa IKNB. Maghiusa na tahan. Juliet uy, gobernadora, Juliet uy sa atong probinsya, Juliet uy sa panaghiusa, bangon Miss Or makaputa. Juliet uy, masaligan, pulidong proyekto ang basihan, Juliet uy ang inahan. Wala dinhi ang bugas sa covered court ha. Sa covered court na dinhi kanarang gidawat ninyo nga gatas og kuan kanang canned goods. Maghiusa na tahan. Juliet uy sa atong probinsya, kasing-kasing ginaalay. Daghang salamat sa imong mga tabang, uy makalupig sa pagkamanggihatag ug maluluy. Katong naay mga sapatos nga tahiunon na dinhi na dire ang mutahi. Adto sa inyong balay kuha inyong mga guba nga sapatos para matahi dire. Dala inyo usa ka sako nga guba nga sapatos kay naay mutahi dinhi. Unya magpatahi ko ha. Sa atong lalawigan karon
na siya, maghiusa na taha. Juliet uy, gobernadora, Juliet uy, sa atong probinsya, Juliet uy, sa panaghiusa, bangon mis or makaputa. Juliet uy, masaligan, pulidong proyekto ang basihan, Juliet uy, ang inahan, maduulan sa tanan, ubarok sa katauhan, sa atong lalawigan, karon andam na siya, maghiusa na taha. Adlaw-adlaw gaatubang ta sa problema, ugang atong probinsya, kulang sa panaghiusa, ipalaom tang tanan, nagsakit ang atong dughan, ang gidamgutang kausaban, wala sukad na tagamtaman. Ikaw ang among inspirasyon, bangon mis or maghiusa na taha. Juliet uy, gobernadora, Juliet uy, sa atong probinsya, Juliet uy, sa panaghiusa, bangon mis or makaputa. Juliet uy, masaligan, pulidong proyekto ang basihan, Juliet uy, ang inahan, maluulan sa tanan, ubarok sa katauhan, sa atong lalawigan, karon andam na siya, usa na taha. Mga proyekto niyang grabe kapulido, sa aspeto sa turismo, komunidad makabenepisyo, hayag nga kaugmaon, alang sa kabatan-unan, Ma'am Cherry. suporta, alang sa Ma'am Che, palihog ko sa kuan, uban na barangays, pwede na sila mo hinay-hinay o proceed. inspirasyon. Kay para makita na sila. Or maghiusa na taha. Asa si Ma'am Cherry? Juliet Ma'am uy, Che, gobernadora, palihog ko message sa GC katong sa uban ng mga barangays. Ipahinay-hinay na lang sila. Juliet uy, masaligan, pulidong proyekto ang basihan, Juliet uy, ang inahan, maduulan sa tanan, mubarok sa katauhan, sa atong lalawigan, karon andam na siya, maghiusa na taha. Juliet uy, sa atong probinsya, kasing-kasing ginaalay, daghang salamat sa imong mga tabang, uy makalupig sa pagkamanggihatag ug maluluyon, uy sa panaghiusa, uy sa atong probinsya, pagbangon makabuta, kaya atong inahan ang anak, ikaw ang among inspirasyon, kauban kanunay sa among pagbangon, mubarok sa katauhan, sa atong lalawigan. So ato gin i-ensure ha nga dili mag-duplicate ato panghatag. Kay basig wala na tayo mahatag sa mga lulong-lula sa bukid. Wala pa mo nakadawat, no? So mga honest man ang mga senior sa Lugait, no? Kay basig or makaputa. Juliet uy, masaligan, pulidong proyekto ang basihan, Juliet uy, ang inahan, aya-aya bitahon o kaluknayan. Na, dire? sa katauhan, sa atong lalawigan, Aya-aya bitahon o kaluknayan, kami ra gyud ang maghatod dinho dito sa inyong barangay. Kay mag-release ta sa pension sa Pitsa 17. No, wala mi nag-inform sa mga punong barangays nga ipaanhi si barangay bitahon, kaluknayan o aya-aya. So ang naa dinhi pwede karon poblasyon Diga, Kalangan, Upper Talakugon and Lower Talakugon. Katong naa sa mga lagyo na mga barangays, kami na mismo ang mudala dito sa Pitsa 17. kausaban, wala sukad na tagamtaman, ikaw ang among inspirasyon. Sir Jeff, ako na lang gi-encourage ang uban ng mga barangays nga mo hinay-hinay na kay Juliet uy, gobernadora, Juliet uy, sa
Lantawon ninyo ha, kay nag-coupon na ba po dahil ang rice. Basin o dini i-claim. Lantawan ninyo atong coupon o coupon sa rice. Dapat magkabalo mo sa kalahian. Mga proyekto niyang grabe kapulido sa aspeto sa turismo, komunidad makabenepisyo. Hayag nga kaugmaon alang sa kabatan-unan, tinuod nga suporta. Reggie, i-account ang mga bago ha. Kato sa RDS nga bago, i-account ninyo pila. Inspirasyon, bangon Miss Or, Dili man to sa rice nga coupon. Para to ani. Kaya nagka-perma ka diya sa RDS ba? Juliet uwi sa atong probinsya, Juliet uwi sa panaghiusa, bangon Miss Or makaputa. Juliet uwi masaligan, pulidong proyekto ang basihan. Juliet uwi ang inahan, maduulan sa tanan, mubad sa katauhan, sa atong lalawigan. Karon andam na siya, maghiusa na taham. Juliet uwi sa atong probinsya, kasing-kasing ginaalay. Daghang salamat sa imong mga tabang, uy makalupig sa pagkamanggihatagong manuluyon. Uy, sa panaghiusa, uy, sa atong probinsya, pagbangon makaputa, kaya atong inahan ang anak. Ikaw ang among inspirasyon, kauban kanunay sa among pagbangon, mubarok sa katawhan, sa atong lalawigan. Karon andam na siya, maghiusa na taha. Juliet uy, Ana Fe, napo dahil coupon ang farmers. Latawan ninyo kay basin ang coupon sa bugas diha i-claim. Tingala na rin sa wasay bugas. Pulidong proyekto ang basihan, Juliet uy ang inahan, maduulan sa tanan, mubarok sa katauhan, sa atong lalawigan. Karon andam na siya, maghiusa na taha. Ang ato ang free eyeglass na dito sa entrance tapad sa medical consultation. Atong probinsya, kulang sa panaghiusa, gipalaom tang tanan, nagsakit ang atong dughan. Ang gidamgutang kausaban, wala sukad na tagamtaman. Ikaw ang among inspirasyon, bangon Miss Or, maghiusa na taha. Juliet uy, gobernadora, Juliet uy sa atong probinsya, Juliet uy sa panaghiusa, bangon Miss Or makaputa. Juliet uy masaligan, pulidong proyekto ang basihan, Juliet uy ang inahan, maluulan sa tanan, mubarok sa katauhan, sa atong lalawigan. Karon andam na siya, maghiusa na taha. Mga proyekto niyang grabe Beijing, kapulido, Sir Baguio, sa aspeto sa Municipal turismo, Administrator, komunidad Sir Baguio, makabenepisyo. Beijing. Hayag nga kaugmaon alang sa kabatan. Nita o printer diri sa Pagro, kay dili ma-release ang bugas kung dili i-photocopy ang valid ID. Or any LGU, LGU staff, LGU lugait, basin pwede ta nakahula mag-printer para sa Pagro, para pag-photocopy sa valid ID. Sa panaghiusa, bangon Miss Or makaputa. Juliet uy masaligan, pulidong proyekto ang basihan, Juliet uy ang inahan, maduulan sa tanan, mubarok sa katauhan, sa atong lalawigan. Karon andam na siya, maghiusa na taha. Hello. Juliet uy sa atong probinsya, So ato aten RDS, ato sa nang ikuan i-account proper, no? Before na to na siya i-turn over sa province. Kay basin nagkulang sa ato lang sa nang dungagan para mapuno ang
2,000. Aya sa ihatag ang kuan RDS karon sa ilaha. Inahan ang anak, ikaw ang among inspirasyon. Kauban kanunay sa among pagbangon. Mubarok sa katawhan sa atong lalawigan. Karon andam na siya, maghiusa na taha. Juliet uy, gobernador. Main character na kuan o intern kaya ang duha ay protagonist, antagonist. Yes na kay kuan na siya. Proyekto ang basihan, Juliet uy ang inahan, maduulan sa tanan, ubarok sa katawhan sa atong lalawigan. Karon andam na siya. Pangayo mo bingka dito Kyle, ina na ngayon si Ma'am Juan, Sir Jun Limar sa province. Sa iyang mga staff. Ma'am, bawal At- magkaway-kaway sa camera. Asa matutubig? Adlaw-adlaw ka atubang ta sa problema, ug ang atong probinsya kulang sa panaghiusa, gipalaom tang tanan, nagsakit ang atong dughan. Gusto mo mag-snacks? Pwede na ito na natutuwa na wow pasta. Carbonara spaghetti para makasnacks ta. Among inspirasyon, bangon Miss Or, maghiusa. Sir Joseph, natay may utilize sa water din ha para sa atong mga manpower. Need mig kuan kana tulo ka karton nga tubig. Naghiusa, bangon Miss Or, makaputa. Juliet uy, masaligan, tulidong proyekto ang basihan. Juliet uy, ang inahan. Wow, pasta! Ulan sa tanan. Governor Juliet Uy. Tauhan sa atong lalawigan. Karun andam na siya, maghiusa na taha. Mga proyekto niyang grabe kapulido, sa aspeto sa turismo, komunidad makabenepisyo. Hayag nga kaugmaon alang sa kabatan-unan, tinuod nga suporta alang sa mag-uuma. Ikaw ang among inspirasyon, bangon Miss Or, maghiusa na taha. Juliet uy, gobernadora, Juliet uy sa atong probinsya, Juliet uy sa panaghiusa, bangon Miss Or, makaputa. Juliet uy, masaligan, tulidong proyekto ang basihan. Juliet uy, ang inahan, maduulan sa tanan, mubarok sa katawhan sa atong lalawigan. Karon andam na siya, maghiusa na taha. Juliet uy sa atong probinsya, kasing-kasing ginaalay. Daghang salamat sa imong mga tabang, uy makalupig sa pagkamanggihatag ug maluluyon. Uy sa panaghiusa, uy sa atong probinsya, pagbangon makaputa kaya atong Hi Vice Mayor Roger Lim. ikaw ang among inspirasyon. Hi, Vice. Kagawad Saldi. Need mig water. Balag walay color. Mubarok sa katawhan sa atong lalawigan. Karon andam na siya, maghiusa na taha. Juliet uy, gobernadora, Juliet uy sa Thank you so much, Nature Spring, sa panaghiusa, sa mag-sponsor sa atong water. Juliet uy, masaligan, pulidong proyekto ang basihan. Juliet uy, ang inahan, maduulan sa tanan. Katong mga mag-avail sa ato ang rice, ulat-ulat man sa taha kay na padulong pa ang printer, kamulo pag ibuhat, charla. Padulong pa ang printer from LGU. So hulat-hulat lang sa ta, konting tiis lang. Napa sila sa puerto. Charla. Adlaw-adlaw ka atubang ta sa problema, ug ang atong probinsya kulang sa panaghiusa, gipalaom tang tanan,
nagsakit ang atong dughan. Na si President. President, need me water. Wala sukad na tagamtaman. Water. Ikaw ang among inspirasyon. Bangon Miss Or, maghiusa na taha. Juliet uy, gobernadora. Juliet uy, sa atong probinsya. Juliet uy, sa panaghiusa. Admin. Bangon Miss Or, Admin. magputa. Nag-request lang water. Saligan, Asa mi pwede magkuha ang water? Juliet uy, ang inahan. Ha? Ulan sa tanan. Nara ko sa imong kuan. Sa katauhan, sa atong lalawigan. Karun andam na siya, maghiusa na taha. Mga proyekto niyang grabe kapulido. Sa aspeto sa turismo, komunidad makabenepisyo. Hayag nga kaugmaon, alang sa kabatan-unan. Tinuod nga suporta, alang sa mag-uuma. Ma'am Irish, naay mga constituents ninyo nga mianhin na kay ma-receive sa kuan. So, ihatod agad na mo ha ang inyo Juliet uy, gobernadora. Juliet uy, sa atong probinsya. Juliet uy, sa panaghiusa. Bangon Miss Or, makaputa. Juliet uy, masaligan. Pulidong proyekto ang basihan. Juliet uy, ang inahan. Maduulan sa tanan. Mubarok sa katauhan. Sa atong lalawigan. Karon andam na siya. Maghiusa na taha. Juliet uy, sa atong probinsya. Kasing-kasing ginaalay. Daghang salamat sa imong mga tabang. Uy, makalupig sa pagkamanggihatag ug maluluyon. Uy, sa panaghiusa. Uy, sa atong probinsya. Pagbangon, makabuta kaya atong inahan ang anak. Ikaw ang among inspirasyon. Kauban kanunay sa among pagbangon. Mubarok sa katauhan, sa atong lalawigan. Karon andam na siya, maghiusa na taha. Juliet uy, gobernadora. Juliet uy, sa atong probinsya. Juliet uy, sa panaghiusa. Bangon Miss Or, makaputa. Juliet uy, masaligan. Pulidong proyekto ang basihan. Juliet uy, ang inahan. Maduulan sa tanan. Mubarok sa katauhan, sa atong lalawigan. Karon andam na siya, maghiusa na taha. Station 8 dire. Station 8 lo. Ipakuha na lang sa station 8. Adlaw-adlaw ga atubang ta sa problema. Ug ang atong probinsya kulang sa panaghiusa. Gipalaom tang tanan, nagsakit ang atong dughan. Ang gidamgutang kausaban, wala sukad na tagamtaman. Ikaw ang among inspirasyon. Bangon Miss Or, maghiusa na taha. Juliet uy, gobernadora. Juliet uy, sa atong probinsya. Juliet uy, sa panaghiusa. Bangon Miss Or, makaputa. Juliet uy, masaligan. Pulidong proyekto ang basihan. Juliet uy, ang inahan. Maluulan sa tanan. Mubarok sa katauhan, sa atong lalawigan. Karun andam na siya, maghiusa na taha. Mga proyekto niyang grabe kapulido. Sa aspeto sa turismo, komunidad makabenepisyo. Hayag nga kaugmaon, alang sa kabatan-unan. Tinuod nga suporta, alang sa mag-uuma. Ikaw ang among inspirasyon. Bangon Miss Or, maghiusa na taha. Juliet uy, gobernadora. Juliet uy, sa atong probinsya. Juliet uy, sa
sa katauhan sa